Sulod sa tulo ka adlaw, gikan Mayo 19 hangtod Mayo 21, 2025, mikita og kinatibuk ang 177,693 pesos ang pinakaunang kapihan sa Kidapawan. Nadakong kalampusan para sa LGU Kidapawan, labi na sa mga coffee farmers ug entrepreneur sa syudad. Ang kapihan sa Kidapawan gidumalahan sa Local Economic Development and Investment Promotion Office o City Agriculture Office nga nagtumo nga mapaila og mapasigarbo ang kape gikan mismo sa mga mag-uuma sa syudad. Sa pagtapos sa aktibidad, gihimo sab ang first coffee forum aron hisgutan ang mga isyu sa pagtanom sa kape. Apil na ang hustong preparasyon, roasting kon pagsangag ug pagbaligya niini sa merkado. Kung asa giawhag ang mga coffee farmers nga mogamit sa mga bag-ong teknolohiya sa pagtanom ug pag-harvest sa kape aron mosaka ang kalidad niini inig ibaligya sa merkado. Subay sa report, ikatulo ang Kidapawan City nga nagaproduce og kape sa tibuok Cotabato Province. Ang kalampusan sa aktibidad nagpamatuod nga naglambo ug padayon nga mikita ang industriya sa kape sa syudad. Kabahin sab kini sa pagsaulog sa Farmers and Fisherfolks Month karong bulan sa Mayo. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe